duha ka mga butang, duha ka mga panghitabo para kanako ang nagsumada sa atong mga pagbasa karong adlawng Huwebes nining ikalima nga semana sa panahon sa Kwaresma. Sa unang pagbasa gikan sa basahon sa Henesis, ang Ginoo nagpadayag sa iyang kaugalingon unya ngadto sa iyang pinili o tinawag nga si Abraham. Iyang giusab ang pangalan gikan sa Abram ngadto sa Abraham, no? So karon ang imong ngalan dili na Abram kundili Abraham na. Ug maghimo ako kasabutan tali kanimo ug kanako. Ug nining kasabutan gipadayag, gipasalig sa Dios ngadto sa iyang pinili, iyang tinawag nga si Abraham. Tumanon ko gayod ang akong saad kanimo ug sa umaabot mong mga kaliwat, ingon nga walay katapusang kasabutan. Sa laing bahin iyang giingnan si Abraham nga kinahanglan usab nga tumanon mo ug sa umaabot mong mga kaliwat ang kasabutan tali kanimo ug kanako. Aning duha ka butang. Og if we know our salvation history, kung kasayod ta sa istorya sa kasaysayan sa kaluwasan sa katawhan, no? In the Old Testament, God has always been consistent, no? Sa iyang mga panumpa, sa iyang mga saad, sa iyang katawhan. Bisan kung dunay mga higayon nga daw asuko siya, no? Bisan kung dunay mga higayon nga daw gisilutan niyang iyang katawhan, panang Dios nagpabilin gayud nga matinud-anon sa iyang saad kasabutan ngadto sa iyang katawhan. Sa laing bahin, on the part of Abraham, on the side si Abraham, no? Ato usab nasayran nga naningkamot gayud siya sa pagkamatinud-anon gikan ni adtong adlaw din ng Dios naghimog kasabutan tali kaniya ug ngadto sa Dios kapag puyo sa pagkamatinud-anon sa Dios nga bisan pa man ang iyang bugtong anak gipangayo sa Ginoo daw dili niya masabtan nga mao nga pagpangayo iya kining gihalad, no? Pangipangitaan tagpaagi aron dili ang inosente nga kinabuhi mahulog dayon diha sa kamatayon, ha? Pan matud pa nangamatay gihapon silang tanan. After him, sunod-sunod ni Abraham nga mga kaliwatan diha na nagka-problema, no? Kay aduna nay mga kapakyasan o uban pa. Again, if we know our salvation history, no? Ang Ginoo, ang Dios nagpabilin gayud nga matinud-anon hangtod sa hangtod og nahinumdum gayud siya sa iyang kasabutan, sa iyang katawhan. Ang kaproblema ra kay sa mga kaliwatan nga nagsunod human ni Abraham, no? Usahay wala na ipaghinumdum sa mao nga kasabutan nga sahay musukwahi na, no? Mulihis na diha sa unsa ang ikasabutan sa Dios o sa tao. Ug diha sa Ebanghelyo ni San Juan, ang Ginoo nagapadayag sa iyang kaugalingon diha sa hulagway sama kanato sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Siya nagpadayag sa katawhan Hodeo, sultihan ko kamo ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay, no? Unya ngadto sa iyang pagpadayag siya nag-ingon nga nakailan ako kang Abraham,
Sukad pa sa sinugdan, og si Abraham nakaila na kanako. Oh. Lisod og naglibog ang mga tao, mingon sila, wala ka pa gani kalimaan ka tuig nakaila, nakita mo na ba si Abraham? Wala pa kay 50 ang edad, bata pa man kayo ka, nagsulti na ka, mahitungod sa among katigulangan nga si Abraham og sa mga propeta. Apan tulog karon kayo ang mga pulong sa atong Ginoo sa iyang pagingon, sultihan ko kamo, wala pa gani mataw si Abraham, ako mauna. Wala pa gani mataw si Abraham, ako mauna. Ako diha na. No? Two things again. Si Jesus nagpadayag sa iyang kaugalingon nga Dios ngadto sa katawhan. Apan sa laing bahin, nagpabilin gihapon ang iyang pagkatawhanon. Kay matud pa sa Ebanghelyo ni San Juan, sa dihang ang mga tao namunit og bato aron siya batuon, mitago si Jesus og mibiya sa templo. Kay nganuman, wala pa moabot ang iyang panahon. Iyang gipakita sa mga tao ang iyang kabubuton daha sa pagpakig-ambit sa tawhanon nga kahimtang sa tawhanon nga realidad gawas sa sala aron nga makita gayud nato og makapaambit gayud siya sa iyang kaugalingon diha kanato og kita makabaton ug makaambit usab sa iyang Diosnon nga kinabuhi. Two things in the first reading from the book of Genesis, kasabutan sa Dios og sa iyang tinawag pinili nga si Abraham. On his side, tumanon ko gayod ang akong mga saa diha kanimo. Pahimangno niya kang Abraham diha kanimo, kinahanglan usab nga magtuman ka og ang umaabot mong mga kaliwat sa kasabutan nga gihimo ko tali kanimo o kanako. Two things in the Gospel of St. John sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang kaugalingon as God and man. Bisan Dios, wala nakuhai ang iyang pagka-Dios sa iyang pagsulod sa kahimtang nga tawhanon. Sa iyang pagsulod sa kahimtang nga tawhanon, wala gayud nakuhaan, wala gayud nakulangan ang iyang kinabuhi nga Dios nun, o diin siya gikan. Kay lagi matod pa niya, sukad sa sinugdan, ako mauna. Hangtod karon og sa umaabot, ang Dios gayod. Apan ang tao, no, asa man kaha siya mo paingon, kun siya mahikalimot sa kasabutan, kun ang tao mahikalimot sa pag-ila sa Dios. Kung ang tao mahikalimot diha sa iyang mga tulubagon, tahas o mga responsibilidad isik anak sa Dios. No? Sometimes, sa atong makanunayon nga pagampo sa amahan namo, sa atong makanunayon nga pagtubag diha sa tawag sa atong pagka-Kristiyanos, diha sa atong pagka-binunyagan, nagpakita kini sa atong mga tinguha diha sa pagkamatinumanon o pagka mahinom dumanon diha sa mga saad kasabutan sa Dios o tali kanato. Apan usahay dunay mga higayon nga ang atong mga memories, no? Usahay nga mga panahon karon, usahay dili na magsilbi, no? After some time, we forgot our baptismal promises. We forgot to stand up for the truth. We forgot to sometimes live the values of the gospel because of so many things, because of so many material things or things of this world nga naka-apekto sa makadaot sa panghunahuna, maka-apekto sa pagdesisyon sa tao. Sa atong makanunayong panaw, pagpamalandong, pagpangandam ngadto na sa Semana Santa, no? Pangayo nato sa Dios nga unta no sa kanunay mahinumduman nato usab
ang atong mga tahas ug tulubagon ngadto kaniya. Salmo responsoryo nagpahinumdom ka nato ang Ginoo nahinumdom gayud, mahinumdom gayud sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ang tao kita nga unta nang hinumduman nato kining kasabutan nga gihimo sa Dios kanato o ngadto kaniya, uban ang pagpaningkamot mapuy-a nato kini diha sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Manindog palihog. Ang Ginoo haduol niadtong mutawag kaniya. Andam siya nga maminaw sa atong mga pangamuyo. Busa kinasing-kasing kita karon nga mudangop diha kaniya uban sa pagingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa simbahan og sa tanan nga naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, nga malig-on sila diha sa grasya sa Dios, aron makalahutay sila sa ilang pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga kanasuran nga mopatigbabaw ang kahiusahan sa tanan, aron ang kalinaw nga maoy gipangandoy mahuptan na sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa malampuson ug malinawon nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa kalampusan sa Second National Mission Congress nga karong umaabot Abril 17 hangtod 24, 2022, nga mutak-op sa pagsaulog sa 500 years of Christianity. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot Obispo ug Joel Chevalier Pari, nga mabayaw na sila sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga nangamatay, nga mabanhaw na sila ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. O Amahan, patalinhugi ang among mga pagampo og pinaagi sa imong kabubuton. Masunod unta namo ang tanan nga imong gimbutan alang kanamo, aron motubo kami diha sa among pagtuo nga naa kanimo, kay ikaw Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Amen.